Murag pamilyan siya sa mga surahan mga idol. Ano siya nga klase nga isda. Lami kaya itong sugbahon, tambok kaya siya nga isda mga idol. Nakapamana na sa ko kagabi eh. Shout out kay Dave. So, pakita na ko sa inyo akong mga kuha mga idol. Hindi na ako makita sa dagat mga idol. Yun sa pana kaya matay GoPro. So, transition na talit sa akong kuha. So, bago ang tanan, introhan sa nato. Shout out sa tanan diya. So, dara akong kuha. Tanawon. Dara. O, klase-klase na po na siya. Mao na siya mga idol. So, natay maming-maming, no? Kaya siya, mao na kitawag sa madrig maming-maming. Gagmay na siya. Di siya parehatong maming nga dagko. Ano na siya. O kung daghan na ito nga kuha karon mga idol kay kining mga sugbahon nga klase. Kani pang sugba ni siya nga klase mga idol. Kani. Ambot ko si tawag ani no kay di pa kay ko swito kay sa mga isda lagi. Bago pa man ko nagapamana. Murag pamilyan siya sa mga surahan mga idol. Kani siya nga klase nga isda. Ano siya daghang nakuha kagabi eh. Huwag natay mga pugot. Yan siya buok pugot. Huwag natay gitawag naman rin mga idol nga kuhan. Kaning goat. Lapu-lapu na siya nga gagmay mga idol. Di na po siya managko kung kayo. Halos ni ani ra kasagara no. Tawag na siya gat-gat, lami na siya sa bawon. Kini baga-baga. Ano lisod kay bisan baga-baga. O ngaptay sa kanya ni. O, ni daghan gyud nato mga ako gabi pang sugba. Ini siya pang sugba ni siya nga klase. Huwag natay upat ka buhok nga maming-maming. So sulbad ato sudaan pamahaw no. Daghan kayong salamat sa grasya. Inluwa na tong mga kuha. Ano siya kuha na itong kuha no. Gabi-gabi o paksiwo na ito niron. Sa gula na itong talong. Paksiw. O katong akong gilahiki na sugbahon. At itong sugbahon po. So, sugda na itong sugba no. Para lami kaya itong sugbahon, tambok kaya siya nga isda, mga idol. Mura na siya surahan. Pero di ni siya ambot, siya tawagan eh. Comment lang yung idol, o kailan mo na nga isda. Apa yung kauban rin, oh. 16. Mura siya nga isda. So, ito na sugbahon eh. Lami kaya sugbahon, tambok kaya nga isda ni. So, dala, luto na itong sinugba, no? Nara, lamian nga sinugba. O mga oras taron taon, maluto nito ang paksiw mga idol. Dahil napatagi paksiw diri oh, sa gulay ng talong. O taon, mga onta. So mga ona ta mga idol. Atong sinugba unya ano to paniudto tong paksiw. So solbad pa datong sud ano, bugas ra gyud perminti atong problema ani. Ay nihit-hit out pangorta pampayat og bugas pero sudan mga idol solve ta perminti dali ra pa taon sudan kaysa bugas. So importante gyud natay diskarte para makakaon ta perminti sabi nato ang pamilya no. So mga unta mga idol, so nahon ta niyo pugot namay kay gunod matambok kay gunod ni. Unod yung mga idol, oh. May kinagunod. So, shoutout sa tanan, no? Mga bagong subscriber, mga silent viewers. Salamat sa pagsuporta ninyo dyan, tanan.
Unta mo sinso ta sa itong paglag no. Mo daghan pa to mga subscriber o viewers aron ma-monetize ta karon tuiga. Kaluyan. Daghang salamat sa inyo tanan mga idol. See you next vlog.